Okay. So may gabi ini mo migo. May gabi po. Unsay ngalan nimo gani? RG ko. Unsay pundok nimo migo? Bible Believer Church ako. Bible Believer Church. Mao ba? Ah. Nagtukod din si Kristo og Bible Believer Pero Church. background ako. Diba, Nag-independent lang ko. Baptist akong background pero nag-independent lang ko. Anong nihawa man ka sa tawag anong sa Baptist? Ano nihawa man ka sa gitawag og sa Baptist nga nag-independent man ka nga ang kang Kristo ihabi ang iglesia o sa nakabuok ano nihawa man ka? Nag-independent kay naamang gud sa buan ng kay dili man ko after sa pangalan. Nagapokus ko sa doktrina sa Biblia, pure nga doctrine sa Bible. So kinsa pinagtudloan na nga kinsa pinagtudloan na migo nga tawag ining pagtudlo ka kinahanglan pure doctrine nga naa lang sa Biblia. Okay, mao man kinsa nga apostol. Okay, Bible alone ang ako ang pagtuo. Kay ingon man gud sa Isaiah 34:16 ingon diha sa liksikin mo sa aklat ng Panginoon. Di ba? At nandoon amigo, dili man na Biblia. Kay aklat ng Panginoon ana nga panahon nagipunting ni propeta Isaias, wala pa man nahuman ang tibuok Old Testament ana. Ako dili ka ana. Ama man na aklat man na. Unsa man ining Bible dili aklat. Dili lagi ang Bible para nimo dili aklat. Migo non sequitur magud na, non sequitur na ba? Usa na kapalacious argument. Ay imo hapon na siya. Ato ang kanang kuan, ato ang manang kanang utingkayon ba? Kanang giingon din na nga aklat ng Panginoon sa Isaiah 34:16. Ang gipunting ana ni propeta Isaias Biblia, anang Old ug New Testament? Amo na siya kay ang Biblia unsa man para sa imong Biblia dili siya book. Kinsa may nag-ingon ninyo nga Biblia na? Kinsa may nag-ingon ninyo unsay pagtan-aw nimo sa Biblia dili libro? Ayaw sa kog pangutana ako pangutana. Kinsa may nag-ingon ninyo nga kanang 34:16 Biblia na? Ang Biblia mismo nag-ingon. Unsa mang sitas na be? Unsa man ning aklat day? Unsa imong kanang aklat ng Panginoon din na refer na sa Biblia kinsa nagtudloan na? Mao na gani ni sa Isaiah. Dili lagi Isaiah lagi. Mo na atong gitun-an. Kanang akong Isaiah 34:16. Kabalo ko na. No need na. Kabalo ko na kanang Isaiah 34:16. Ingon makagiklaim ninyo dili ba sa Isaiah bro? Kinsang nagtudlo ninyo nga kanang Isaiah 34:16 refer na sa Biblia? Ang Biblia ang nagtudlo. Unsang sitas? Dili ko kinahanglan nga moingon ka sa kita nagtudlo kay ang kitang tanan dapat mo susi sa Biblia ayon sa John 5:39 search the scripture. Unsa man ning scripture? Unsa man pagtan-aw nimo sa Biblia dili aklat? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga naay gitawag og mga propeta og mga apostol even si Kristo nanudlo nga kanang scripture din na refer na sa Biblia? Mo naman na siya kay gi-compile ba na, gi-binding man na siya. Gikan na sa pinulungan nga Latin nga gitawag nga Biblia. It means book. Wala man na sa Biblia pa. Wala pa na sa Biblia. Ayaw kong pangutan kung kinsay nagtudlo ninyo. Ang Biblia ang nagtudlo. Ang books ang nagtudlo. Ang books. Giingon ba dire sa Isaiah nga kinahanglan tag reference? Other nga dili giingon na dire dili magkulang. Dili nangangailangan ng kasama. Mabito nang utana ko nimo kinsa nag-ingon ninyo base lang sa Biblia. Tagaid ako be. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga Isaiah 34:16. Kaila ka sa imong kaistorya karon, kaila ka sa imong kaistorya? Wala ko kaila. Ang kaistorya nimo Bible alone. Ayo ko pangutana ana kay nagabase ko Bible. Mabito nang utana ko nimong sitas Biblia ato ang gibasihan. Ang imong kausa sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang Isaiah 34:16 Biblia na unsang sitas na. Dito na siya ipangutana higala. Mahilig sa mga reference. Kaya ang ako ang reference Bible. Dito na siya ipangutana kay Bible alone man imong kaistorya karon. Ayaw ko pangutana ana. Kay ang akong gibasihan
kung unsay gisulti ni Isaya, anong mangita pa man kag reference nga si Isaya may nagsulti ana? Lagi si Isaya. Ingon ba dito sa Biblia na? Unsa man Gisulti ba day si Propeta unsa day Isaias nga pagsabot Biblia na? nimo sa Biblia day? Unsay pagsabot nimo sa Biblia Gisulti nga ba pulong? si Propeta Isaias nga Biblia na kanang gisulti niyang Di, kasulatan? ang pangutanan ako sa imo ha. Unsay pagsabot nimo sa Biblia nga pulong? Dili sa nato natatawag anang biyaan ba? Unya na lang Biblia nga pulong. Muulahin naman gud na. Dito sa Isaias 34:16 ba? Ingon ka nga nag-refer na si Isaias sa Biblia. Kinsa gisulti nimo nga mao ni hunahuna ni Propeta Isaias? Dili ang akong gisulti sa imo ha, si Isaya na nagsulti. Kay mabasa man nato diri books, o di ba? Aklat. Ang sa may mabasa diri. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. At sa inyong basahin. Ang aklat pala ang basahin eh. Bakit ang dami mong reference kayong mga Katoliko? Ibang reliyon, ang daming reference. So, nangasaag mo. Teka muna, sumasang-ayon ka na at that time, meron na pong existidong aklat na dapat pong basahin. Tama po ba? Oo na, kay mo may gisulti dire. So, tama. So, existido na ang libro. Reason, eh. Ano sa amandahin human ang tawag anang pagsulat sa Daang Testamento? Unsang tuiga si Propeta Isaias nagsulat ana? Unsa? Ingon man ka nga, niuyo naman ka nga naay gitawag og existido nga libro nga dapat basahon kay di ba? Basahon gani. So naa na existido nga libro ana nga panahon. Unsa di ay tuiga na human og sulat ang kanang gitawag og Old Testament og ang New Testament kay para mahaom ng imong pangunahuna nga Biblia nang gipunting ni Propeta Isaias. Ay dili na ta magisgot anang mga ingana igala. Dili na. Dili na siya kay ngano man. Dili na siya importante para nato ang no mali kay naa naman tay Biblia karon. No mali na ingon sa Biblia search the scripture ingon sa Bible ingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians 4:6 sabi niya matuto kayo sa amin wag magsigit sa mga bagay na nasusulat o bakit bisan asa mo ni adto nagapangita mo reference. No? Wala nga saag mo. Dili mo gud mo Bible alone. Migo, paminaw sa amigo, dili na amoy ako ang tawag anang punto. Ang punto nako ba simple giangkon man ninyo nga Biblia na gigamit nimo ang Isaiah 34:16 nga sumala pa nimo Biblia na. Nya sumala sa nakasulat basahin ninyo. Buot ipasabot existido na nang gitawag og libro ha. Para mahibaw-an nato nga Biblia na anus adi ay nahuman og sulat ang Daang Testamento kay para makita nato nga sa panahon ni Propeta Isaias naa na ng Biblia para atong basahon. Ayaw ko pangutan ana kay ingon gani kag susiha saliksikin mo sa aklat ng Panginoon pag mo ingon gani ang Ginoo may aklat na. Buot pasabot na nay Biblia. Biblia. Granting without admitting nga sa panahon ni Propeta Isaias na anay Biblia. Old and New Testament, tama ba? Sa? Kanang gingon mo ba nga, pag ingon nga sa liksikin, yung kasulatan, yung sinabi sa Isaiah chapter 34:16, kanang imuhang gikot, kay ingon magka, Biblia na, kompleto na ang Old o New Testament. Kanang gisulti ni Propeta Isaias nga basahin ninyo. Sabot pasabot existido na sa panahon ni Propeta Isaias ang Biblia. Dili pa. Basta aklat. O di unsa man ang pagkatulong nga Biblia nabi? Experience na ako. Kining gisulti ni Isaiah, higala, gisulti ni Isaiah kapariho gyapon na sa atong panahon karon sa dihang nasulat po ang New Testament, no? The same ang pamaagi dapat nga atong pattern, no? Opinion. That's your opinion. I will respect your I respect your opinion. So ibig sabihin, kung ang New Testament na kompleto na ebidensya ba ang New Testament gipalig-on man na pinaagi sa dugo ni Kristo? Tama? Kinsa pa nag-ingon nimo nga ang New Testament 27 ka libro? Gawa sa imong nakita nga tawag ang New Testament karon nga naa nang 27 ka libro. Kinsa may nag-ingon sa mga apostol nga ang New Testament 27 ka libro? Unsa? Ani ba? Ingon ka, ang New Testament gidawat na ninyo, di ba? Isip kasulatan. Wa man nimo to natubag tong Isaiah 34. Dagan ka sa New Testament.
So sa New Testament gidawat ninyo as scripture na. Kinsa man nga mga apostol ang naghatag og pagtudlo nga ang New Testament composed lang og 27 books. Kinsay nagtudlo nga ang New Testament di ba? Gidawat man ninyo ang New Testament nga isip scripture, di ba? Gidawat ninyo. O gituuhan ninyo nga kay eskriptura man na, so kinahanglan na iihagid na sa Dios kay eskriptura man. So ang akong pangutana kay Biblia lang maghata, di ta mo daghan og tawag anang lain. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol nga ang bag-ong testamento nga mga libro 27 ka libro. Kinsay nagtudlo? Ninyo Ang mga ang nag-arrange ana higala ang nag-arrange anang about sa pag ang arrangement sa Bible by book ang mga theologian. Mga theologian sila ang nag-arrange ana. Dirita sa tawag ang nakasulat sa Biblia. Kung unsay diba Bible alone lang man mo bersikulo. Kung unsay atong kasi teka mo na. Di man pwede mga higala mahimot ang kritiko sa Biblia. Wala tawag anang pangutana. Migo. Wala ko'y tawag anang pangutana kinsay nagkuan kay dili ta mo pwedeng mugawas kay di ba Bible alone lang man ka. Kapila mo gisulti ganyan nga Bible alone ka. So dili ko magbase karon sa Biblia di ta mo gawas. Kinsa nga apostol, kinsa nga mga disipulo sa mga apostol nagtudlo nga ang bag-ong testamento 27 ka libro. Ang mga theologians ligi ang nag-arrange ilang gisulat pinaagi sa mga apostoles. Pinaagi sa mga apostoles. Migo. Ayaw kong tubagaan ng mga theologian kay dili man ka motuoan ng outside the Bible. Pag mo quote kag theologian reference na. Diri ko sa Biblia ba kay Bible alone lang man ka mo. Kinsa nga mga apostol nagtudlo nga ang New Testament 27 ka libro. Wala tay mabasa ana nga nagsulti ang mga apostoles nga 27 ka libro ra ang New Testament. Dili na mabasa verbatim. Pero sumala sa ilahang mga sulat gikan kang Mateo hangtod sa Revelation giano na siya, gi-arrange na siya o kana siya nga pag-arrange. Ayaw kog tawag ang dito arrangement kay outside the Bible naman gud na amigo. Outside na ba? Ako gisakyan ako ang imuhang pagtuo nga Bible alone. Nisakay ko ba? Wala ko nigamit og reference. Wala ko nigamit og tawag anang referensya. Gusto na ko tawag anang dito ta sa imuhang giingon nga Bible alone lang ka. Wanang di ko pwede mo gamit og referensya kay ang imong pagtuo Bible alone. Ang ako ang pangutana simple kayo. Sumala ingon man ka walay tawag ana nakasulat. So buot ipasabot nagtuo mo og butang, nagtuo mo og tawag ining pagtulon ana kana New Testament 27 ka libro, maway nakasulat sa Biblia.